everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So for today's video mga person kay ika-part 4 ni siya sa among ligo nga sa Bituon Beach, Dapitan City. So nadunggo na mi ani guys no, then ni Bali nagsakay-sakay rami sa pambot ato kay mubalhin rami sa Pikas other side dito sa Bituon. Nag-stroll rami kun baga aron lang pod ingnon jud. O di ba ang tuyo lang jud kay nag-video ra gyud mig picture lang jud mi anag heavy. Kita ninyo guys, o nga mo ang videographer, photographer pack ganern. So naglibog siguro ang driver ana no nga nagunsa man day ni sila diri wa man sila ituyo. So iyan mi kuya, diri ra mi muhunong kay white sand and clear kaayo ang water. Hoy, burapog dili clear ang water dito sa Pikas. Pero maura bang gina siya guys. Gahilas-hilas ra gyud magsakay-sakay sa pambot. Dili na unta mi munaod guys kay lisod kayo inigambak. Pero murag lahi ra man pud nganong niabot mi diri nya dili mi mga naog. So wa na ni naog na ko ana guys, so bahalag mabasa nang akong gown. Hoy. So naglibog na dagway ng mga driver din na no, gamong kuyog unsa man ni sila nga nihunong ra man diri mag video pero nakasabot na sila guys. Wa sila'y mahimo. Hoy. Okay ra na kay bayran man pud ka kuya. Hoy kuyawan. So mo na gabayad pud mi ana guys og 200 pesos. So, di ba? Nagkiat-kiat na mi for 200 pesos. Unya naka picture na mi, naka video and everything. So, sulit ra pod kayo. Gipahangyo raming kuya kay kiat-kiat ra lagi ning amo ano. Bali na magligo-ligo tag dagat, maghilas-hilas pud ta kajut. Kay talagsa ra ta makaligog dagat no. Sa pila ka tuig, kapila ra ta brag summer ra ta makalikog dagat. Dunun sahay ma-zero pag yun. Kay di pud ta kaligo og wala pud ta yamoy kuan balon. Pero hinuon kami kung maligo mi guys, wala gid pud mi bungga nga balon no. Ang ana magbalon-balon pud mi nga pud mi mga salafe. So ang igo ra gid pud to siya sa budget. Sa maigo ra pud namo, dili pud mi magkuan, basta lang makakaon mi, mura gid na ang mahalaga. Agtumong ang tuyo nga ma-enjoy mi, maka-take mig pictures, maka-take mig videos to para na mi ma-upload. Kita ang among mga mata og mga kuan. Nindot kayo nga view. Mura na siya makakuan sa ato ang inner peace nga mga kahigwaos. Char. Sa ato ang mga kuan sa life. So mo na makakuan sa atong makahimo natog at peace. Sa kadyot rapod no, sa kadyot. Pero at least ma-enjoy rapod ta panagsa. So mo na guys, nakita ninyo si Wiser Bad nag picture na po siya have diana no. Gipakuyog ra gyud ko ani niya og pa picture. Moadto pag sa lalom kabalong naka-gown ko. Opak. Nagmamaganda ang ati ko. O di ba? Hala bas-an na lang na akong cellphone diha. O magkapay-kapay pag gyud siya nga kabalong kuan na ni dilitaw ni waterproof. Waterproof ang ato ang cellphone. Of course, di po ko palupig guys. O di ba? Fuck ganon. O di ba? O pagwapa yarn. Pero guys nabalaka gyud ko ani guys kay Ginoo ko ang akong milasma nga gi pulan nang kog pangkuan unsaon pagwala mga 5 years na ni akong milasma, pulan kog panghid-hid sa akong naong para lang mawala. Ni balik na pud siya kaitom guys agi sa akong kalagan ani diring dagat. Pero sabi ko nga, it's okay kay na-enjoy man pod kang hangala ka. Ang struggle na po na ko ani guys, unsaon na po pagkat-kat, o diba, nagka-vilart yan. Agwanta na mariwana kay gituyuan ni muna. So muna, o diba, nga ako mga auntie ko, gwafa yan, opak, ganon. So guys, nindot gyud kaayo. Guys no, ang view as in, nindot kaayo, magsakay-sakay sa bangka, maglantaw-lantaw sa mga kabilang isla. Diri di ay dapita guys, burag anxiety ko diring dapita. Jow, mataga ka diya. Hoy, usaron. La. Hoy, ala. Ala, Ginoo ko. Buwan na kayo. Ala. Pasin mabus. Ala, nasangit na talo. Ni mapadong na huna. Ala. Amani. Naog mi? Wala eh. Ayun na. Ang lango yung pundig pinakalitan eh. Ala, di na ba ko kabalong lang? Wala ka pa. Kaya na. Uy, hinay
kay may bato. Uy, ala. Atras. Tabang. Atras mo dya. Ala. Miri, atras. Diri me? Ang, isa ba? Kung mo atras mo apil. Nangapanik. Igor, yes, bato. Hindi, bato. Ay, dala o kani o. Mao to guys, napanik na ko guys, no? Mailhan ninyo sa akong video. Kung nakita lang ninyo ang akong nawong burag na padung na pug ko sa pagka-lospard ato guys. Kay gi-anxiety na ko ato guys. Ako gyud guys, nervouson gyud ko nga pagkatawo sa mga nakailag gyud nako. Perte akong anxiety guys to the nth power gyud na. So pinakatalawan ko nga person. So mo nang katutuang hitabo awa na kulbaan ako guys kay naon unsaon na lang nasangit man gud ang bangka sa bato guys ko. So ana tong tuang driver nga kung makuan to mabuslot lang bangka unsaon man na di ra bagyog ko kabalo mo lagoy guys. Nya ana ko nga nang kusog daw kay kumuli makigligog dagat di ra ba pug ko di ra ba pug kuno ko kabalo mo langoy. Sus Ginoo ko my god. Dili man maglangoy-langoy ko nga ako mag-picture man. Hoy. So mao na guys, may gali kay naka-survive ra. Hoy, naka-survive. Na ang among bangka na irog ra guys kay burag padung naman gud siya hunas bato. Basta nasangit siya sa bato. So mo tong natiklaw tingog-tingog tong kuan bangka. Hapit pa mi makasala sa among kaigart. So mo to guys. Pero na okay ra man siya. Wala ana pa mi nga manaog mi gusto hadlo kay ko kay kananaang son pag naog ani mo taga-tuhod banda gwait o tagahawak naman to. Although talawan yun kay ko guys no pero mo di gyapon ko kuan makigsakay ra gyapon ko og bangka bisag di ko kabalo man langoy. So dapat gunda nang ako'y life jacket. Huy. Pero okay ra kay nindot kay mig mga pictures. Ay, yan talaga ang mahalaga. Babay pa ang person barag kuan Catriona Gray. So padong nami dito sa bituon gyud guys. Dito sa area of responsibility. Huy. So padong nami dito Ginoo ko. Layo-layo po siya gamay pero dili ra gyud siya maabtang mga 10 minutes. So picture na pud mi so Ginoo ko nga kani nga video picture and videos ra gyud ang among ginabuhat aning ko ana. Wa gyud mahalaga. Kita na nako dito no duro pug panglili akong kabanahan ana siya. Uy pastilan di ra ba to kabalo mo langoy akong kuan? O perti po niya dungaw-dungaw kay wa na nabalik. Hoy kuyawan. Joke ra. So, i-enjoy ra ninyo ang view guys while mapadong mi dito kay mag-lunch na mi. Kay mga 11 na po na guys. So, ting paniod to na siya. So, see you on the shore. Char. John Sagayno Remix.
After 68 years na dunggo na mi guys no. Maglagot jud ko basta mag voice over ko kay mayungit ko. So mo na guys nangaligo ng mga boys then kami ana ni pahuway pag yun mi dayon. Na ready na mi sa among lunch. Among lunch guys ba kuan na kayo. Isda ramo ang sudan. So mo na guys maniud to na ta ninyo. So for today's video kay part 4 Biton Beach Vlog lunch time. Oy, kuya. Sige, let's go na. So, guys, muna ako mga kuyog. Mga unatan ninyo, mga person. Napa ni part 5, guys. Guys, kay nabalhin pa man gyud mi balik dito no, pero naglakaw rami wala mi nagpambot. So napa ni part 5. So ani nga video nagkaon-kaon pa mi lunch. So that's all for today. It's it and see you on the next video for the part 5. Di pagyug ko mahuman. As in gisulit gyud nako ni nga video guys no. Every second, every minutes of the video I took kay ako yung i-post. Wala na ko i-speed guy. Akong gisulit para maka-premiere ko og daghan sa akong YouTube channel. Kay dili man ta influencer dita vlogger gyud no. Kiat raman ni ate small YouTuber rata nga nag-try og vlog. So mga sintimo ra na ako ang income for video guys. So bahala na pero slowly lang gyud ta ani no. So that's all. It's it everyone. Balbal, paka sudan, sana oil. Sagayno Remix. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと